Hi, simrang hilin eh. Hi, madung hapon, madung gabi eh. Madung buntag. Bitaw, ako na pudni. Simrang hilin. Kung di ay mga tumis kuan kanang ibabaw atos kanang bayas ang igagaw na ho gapon ng pasmit kay isang anak kanang awang tandaon kay di kang na hospital isang anak na 12 years old na siya bataa kay na-admit lagi na kay bisang kuno na humok dawaan ka tanda sa hospital na ano maninguli manhani sanay madumi kay mo ko'y layang ikadalit kay bata man na ko'y mamiso diyan mo ko'y gamay nga kuan kanina noodles swak hibisco kay bata wag mo ko'y layang makaon kay kanawala man lang ang pinadinda pahak na anay sud da doy mapag mga turap pud ni mo tandawa ko'y kadugo manang galo na kanton o noodles kang nanay pod matag ko na po sa nanay o bugas kasi sinida wa man ay kuan wa man ay nagburi wa man ay kuan wa man ay bana eh ano niya single mom na siya doon ko nagkahimtang classmate mi na nagi kas grade 1 taman niabot mi og kanina high school mahud na gidad pero kami nagkadungan may kay akulit mo ko ng grade 1 manang kami din ang barkadaha sa una magbaklay mi din ang kutad mahapon o buntag parami din ang mga bawan sa una magbawan ng kamuti magbawan ng saging magbawan sa una pusto unas manang gapon kay chat man ko nidya nga pagawas na ba sila kayo nahibaw pa ko nga pagka-admit sa anak unya ko score dito sportis di ulan ta ko paglantaw sa hospital ito sa provincial may pagsat noon din sa kalanhin ako hibaw bitog pamilitis pagbilaran o galis yung grabing mahala wadyo ko makalilin dyan na naman kuno karon iwan pa magaling po doon karon taon mga tunis nanay ay mga tanawon mga tanda mi mga tanawos bata kaya doon sa putong bata kay kuan mo gunang bata kanang murag pare-pa ng alyana pero lucky laman to kita laman taon sa ugat to nas ila kay tanaw mis nanay karon. A few moments later. Gas nanay dia musa kami ngadto sino ni nagdali kag bugas nay Hindi, hindi ang bugas ya. tanan mig bugas kay kana sinay da ako ana kana nay halak sa to Oh, igagaw na namo pero kana sa isa lagi na ho pero manghud na gidad pero kung si Zawa na si way nagpamilya nagbuhi kay way isang bana magbay man talaga si Zawa na isang bayo panangman kay wala lagi kwarta na at na pag isang anak disgrasya hinog isang anak manang mutanaw may karon matindi sa nila ka una nay sakit. lagi disgrasya lagi ng sakit kay di mo nang kuan wa man mabantalig nga sa nang us bata mo tanata karog nan sa inang dandana niwan pa man. Ako nung maligo nung kunsa. Andong na ipazong. May pazong. Ipazong na to. Ako pa. Sakit obe. Hindi na sakit pagkuan kay nakuan naman magkatundugo nga natibuo. Ano mo wawa kita na naman o sa mi kagawas, gi nag-recommendation man tanan doktor ag kanang kinatapusan din nga nag-approve na makagawas ni katong surgery. Mandalawan ito. Kita na din na required nga operahan sa natunaw. Boy, di na sakit ulo mo, boy. Di na siya sakit o kanang kuan. Nalagom lagi dyan nun. Lagom lagi kay nakuan mo na pagkahijos murag ning lagom. Pagbadong sa hospital nga nakabag ka dyan. Kanang hubag ka adyo gi oxygen naman lagi kan sa Alicia kay magi naman kagi kay mao naman day kuno to ni ambak na ag katong katang magkainon sila kana na ay di ba yung ahap magipakuanan kay ganito man ang Dr. Ben pagka Sabado di ba nagsuka na si Jazz suka na suka kada og kana na ay kuan ba kana kada nay mo kuan bitaw yung
mukaon si Ja isang isuka unya siyempre kay nag-antibiotic na si Ja unya wat sugod na gud tatong Merkulis wa na siya maadyo bitang kaon unya kana na ay 30 minutes lang ha unya kana na Lagi mo lutuon mga kanin. is laki mag-uwi pa mang nagkan unya lang sa merienda po ha unya na ha Naluod naman niya. pagkuan ja kana na ay Hanggang may magbugton. ano kay kuan ko ano ja pagka nang unya Boy, sa'yo ramdaman naman, boy. Di kapoy. Sa katong kuan di na siya magkakatin di na siya kuan mohigda na lamang gud siya kay di ko makakuan ang isang umrag arama jing ngut-nguta ba Naluod naman niya. unja kana na ay kuan kana na ay katuding ning hupong siya di pa kapag kay nga lagi na empatso ja apang gidas kanang tutong gipa Di pa bisaya pa. ipang oo gipa Bisaya pag gisultis doktor ni siya dapat di na kuno Dapat diretso ditso mo. na lamang diretso na lamang kay pag apo ja pagkakuan na ay nag-anam na kananing kuan na daan ni murag nang hidyong Yung nahumok. hindi dani ba kanang humok lang na isang Hanggang humok pa. humok pa kuan ko na kanang murag Mas kang yung sa una na eh. oo kanang na ay kuan pa ko no murag depende o maghilom pa og dugay pa nga panahon Uma. mo lagi na siya nga kanang na ay delikado na siya o kana bitang Ubad sa init. naon Mapakog. mapakog kay mo diretso na kuno siya bagal-bagol na siya sitis Kaya humok na. kay humok naman Halagin. o kanang ko alagi bantazyo na nagadi siya di nagadi ko kalakaw bisag asa ko nagadi siyang dudad o nandiya kay mo nandiya ang buhat na niya pero sige lalaman kay basta buhi lang siya pamag-alin na ko'y kauban yung nag-stitcher nga ito na lamig ko no kung pwede sa Bicol Nabalik na po ka. Ginuho ko. Magbay na hinuon ka. Bicol ya parang kay dinhi ko no saan man no jawa may akin sa kuno ko ma Gagi mo ma. may Sikuan. kabuhian may kon at least do kung pagunahon na mabisay sila Pagsayad sa isang papa. sila may diwa man ako anak kay para di na Basta kay bawo, di na maghilaw. bawa na maghilap nagpirmahay naman may parawa na kuan kay kaya man mo siya kanan yung nagis kasi sila kay todo so po sila magini support lalo na sa kanang financial Kasi ano supportahin mo? pada ag sila teacher katong kung amo nga kuan Amo ni mo. oh di ko Katong amo ni mong gipayan sa una. oo di ko ma'am si teacher lagi yung lagi ma'am ka na adyan na lang makag-usa sabi ko wag na lang kayong ano sa Sa bata. yung bill sa hospital pero sa sige Anak ko siya na pero sa isang anit ano tanawa oh hikapa pero di na sakit oh oo nana siya Nanalaman na eh. oo Kawilam na eh. oo naho Ano na ginuo oo daari Halagin. oo humo Laman na eh. Agdari na balik agdaari ka to natangtang humo kayo Wala na eh. katulaging pagkuan nga nagis na Rosie hiring nga di jud pwede din mo dadon sa ospital Hilaman na pero eh. di na si Jaka Hanggang sa Dr. Ben. Hilaman na eh. oo Adagtang na agtang. oh ani oh di pa man ni Hijos ag isang nang abot na diri Agtang na eh. Humok na na eh. oh pero di ko na siya kuan Boy, di na sakit, boy? di na siya sakit mo bitang Di sakit? pagasin sa doktor di na siya sakit Ano ka man? oo lagi Halagin mo. ag isang naong ning balik na wala nang kakuan din na Hubag ka din Di mako di na sa makakaon kay ingog ug mga nga si Jam sakit ug mainat kay arang mang inana hugot man. Wala ka luoy Luoy niya. lagi. Pero di balik kay Sila dani. 2011. Mura sila Aliana lagi na no. Sila Sige Aliana. lang murag diya ko ano na di siya nang bita kay kanang murag kanang bitag nahugas sa murag bantadyon na. Balik na. Murag na kanang Nanguha pa kayo nagbutong butos bahay. abiktuhan ko sa na trauma. Ato batang pagpamod sa lubi. Nanguha mo sa butong sa bahay. Nangadyo lagi siya. Duha ka buhok. Nangadyo sila pag abot din ko. Oy di sa A few moments later. Pangat mo! Ha? Mas tiri. Gusto mo nagbanhatir eh? Ang taron! Nabay. Ingkan hoy na ni. Nanaka sila. Hoy, mana ka mo? Dule. Halagi yung tatakin ken. Gara-gara ken.
Hala. Ada waras. Kin. May manunumay. Nakagilong. Sige. Duli, tanaw sa po duli. Muli na ta duli ko yung masanay. Ha? Muli na ta. Kani man imong gikuan? Yung video ko. Lagi muli na iguro kay ako'y magutan. Kay ko bibi. Yung tanan. Di mo kita kay lag dingi mo. Kasab duli. Na. Tanaw duli. Nakaokin. Tapan ni duli nakaway sounds kay nag-vlog ko. Nasa tutiri oh. Kin, dali kin. Kaya yung comment nino mo nga mo ko si Vicente. Buhato man ka? Kamay? Wala ako na-exercise na kasib. Muna yung mga bahay ka na buntag. At sa bahay kayo. Kuan. Kin! Naduli na. Nanglag ko na. Ay, dani sa nastiri kaya kumugutan lang ko. Asa ka prami? Lubas na, ibang arang limuta ka, Joki, ibang Nagkaslip man siya, nagkaslip. nag-race, napay sayal. Na, nagkaslip mo siya. Ha? Itiri may hayahay. Kay. Nakabinipit sa singad daghan ha. Si Prami po, pero rin manilhan. Kaya nagkuhan man, nagsapaw-sapaw, nagkaslip, nagpajama, nagsadya, napagjakit. Kasi Julie po, dupusit kay. Nagkasunis, nag-dress, pero nanglukon. Uli na naligo kaya rin inita naghangkay. Tala, lagi, magudod sa kukahoy, karoon na pag-isip magutang. Pagudod na. Ay, pagudod na! Panda lang, nabuang na. Sipan! Munti mo ganito, mas mami, dugod ang gulo mo, orang inita na! Una naman tanda ko kay kang duster, napay sayal. Na, nagsayal, napahaslip. Na napadin na short. Na, kay mo na mo, purma ganas kalabungan. Kalasangan na, sasaw na. Akas lamok ba? Aw, safety dyan si Jakuno. Bigla mo sakit ka din maak. Uy, banda! Sa banda po kawasa. Pero sa daw tiro, wala man sinajawan na. Mas basura mi. Wala man sinajawan. Sasaw na ako no, yan ako no. Na. Nakalanto. Ha? Yan, ito yung sinajawan. Sige, manan mo sa mga sasaw. Sinajawan kayo, murag maka. Wan mas mga laki. Sablar. Puto ko na. Pahindoan na sa hinuan. Nang was mga laki ba? Nang nanani. Yan, nagsajaw. Anong di ka makatingkal? Ang tagawa mo na pa, kilalo mo na pa bugdo. Pwede na pakigil. Kita na marig. Ugutin talaga na bugdo. Talaga tatagan mo rin katatan. Bugdo. Ako nang kay kalibangan ko. Hindi ka kalibangan papel, malibang. Kadaan ko malibang lagi. Magsinuna. Ban nga tinagsinima na. Magsinuna lago na, uli na ta. Tugutan ko. Sino tayo ni mo? Kabasa. Muli na kuno kay bagutas duli kabasa. Dahil duli dia kay mumuli among karong si manahay ija tanang minu. Pamahaw, paniudto, panihapon, ni snack. Ida wala buti snack nang. Snack kadto himo kag niligid, daghang mang munyangis mun ligid. Ligid pud kumangkaon. Bitaw, muli nami. Kahoy kay ang dadon. Tuway kahoy. Naing kahoy dito rin na ha. Muli nami ito sa among bunga. Mas marami na una to ah. Ang ipangitan na. Ang tadi kay bisita nang. Ano na day ka? Ganihara ka, ako na promi. Magatad na yung halinang. Magbahin. Wala nang kay. Hawoy. Pain. Ganihara ba ka? Matipas manang no kay tenhat dan rag kwarta. Di mana tindira. Si Kuaman na, Regina. Basta mo. Apply na pa na sa imong kumpanya. Kung ka tinira. Apply kumpanya. Kumpanyag suman. Ulit nami. Kasi maligid na ni. Kung kisa man ay sidra na. Di na sidra. Nabisitas na rin. Di ako may ipangita. Pero may basing ko ba ito ginamos? Puta na ako na pula me. Puta na. Pagkasa isa ito na ha. Apply surig. Ginamos? Inam desroy. Tindirag saging. Juli. Na mo kay kahoy gul na ay mo alam manabit bita. Kana haman ang binuwad.
Ato bitit may gid ka daghang kaos na nila to kinahoy nuroy daghan. Da, basa pa. Hala ni baso. Basa pa na. Ha basa pa. Agahoy, bugat. Dazuri hadok maligid. Dapat gisang iro. Limang kumagigil. Ta. Asa ko ron? Baso. Hahilin. Ako may gipangita. Ay dahon. Asa ka Rihina? Hoy Rihina. Asa ka? Hay pasisyo ah. Pila may sisyon? Sakalibo. Oh, 100. Buang na, gaw kita ka lang. Haman. Kay, 100.